5 anyos patay sa sunog sa Barangay Agos, Dakbayan sa Lapu-Lapu, pasado alas 9 kaganang buntag. Alang sa dugang detalye, adunay live report si Luan Mirondina. May! Bab, usa lang kapanimay ang hingpit nga naugdaw sa maong sunog apan mikutlo kini og kinabuhi sa usa ka 5 anyos nga batang lalaki. Nga katong may igdahin sa kanang mga nahiranan na diha na magkayo nga pagpanga si mo buhit ingon og sige pa mutoy sa kago ato piawong sumbag ng dilusi. Nagpabalik-balik pagpangayo og pasaylo ang 29 anyos nga si Fedi Anhao ngadto sa napaig nga lawas sa iyang anak nga si Mon Harry. Alas 5 ganihang buntag, mibiya siya sa balay aron magluto sa gitrabahuan niyang kananan. Pagka alas 7 ganihang buntag, subli siyang mibalik sa ilang panimay apan natug pa ang iyang 5 anyos nga anak. Busawa na lang niya kinipukawa ug mibalik siya og lakaw ngadto sa gitrabahuang kananan. Kasagaran ako na mo mata siya kay usay mga alas 8 ana ba. Kaya maluoy po ko niyong pukaw kay kuan kanang kay ka bata madaot ang yang tulog ba. Buwag si Fedi sa inahan sa bata, busa nag-inusara na lang siyang nagatiman niini og nakipuyo sa iyang igagaw. Sa ikaduhang andana sa panimay sila magkatulganan. Ning sagit siya nya di na ko mata kay pitin dako ng kayo sa gawas di ko kaagi. Kasipot man kayo nya na naman ang kayo sa hagdanan. Alas 9:17 ganihang buntag, nadawat sa Lapu-Lapu City Fire District ang alarma sa sunog ug hingpit nga napaong ang kayo pagka alas 10. Atol sa sunog, usa ka panimay ang hingpit nga naugdaw samtang nakanan usab ang kisami sa kasikbit nga panimay. Matod sa fire investigator, dako og natampo kining firewall hinungdan nga wa makatabok ang kayo ngadto sa mga kasikbit nga mga panimay. 120,000 pesos ang danyo sa sunog. Matod ni FO3 Christian Clyde Takandong, fire investigator, electrical misuse ang usa sa mga rason nga ilang gitanaw nga posibleng hinungdan sa sunog. Among gikuhaan og kuan ma'am ang kurente kay ang ilang gigamit dili man residual breaker. So if kurente gid siya ma'am, if ever kurente gid, once makita namo sa mo ang final report kay naa naman siya biddings ma'am kaning lingin ma'am ba. Bob, subling pahimangno sa taga BFP ngadto sa mga ginikanan nga likayan gayud nga biyaan ang mga gagmayng anak sa mga panimay nga mag-inusara tungod kay delikado kini sa mga emerhensiya sama sa sunog. Ug so far Bob, mao kana ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob. Thank you so much, May, sa imong live report.